Hello, mga kaigsunada ni Kristo, mayong muntag kanatong tanan, mga co-content creators, mga followers, supporters, mga kapatid sa buong mundo. Meron lang akong i-discuss ukol sa inibang pag-ila sa mga Diyos-Diyosan, mga ribulto, mga kinulit o kamot sa tao. Ato ning klarohon kasagaran man sa atong kaigsunan nga nasa laing pundok, nasa laing sikta, mga Protestant, lampurnasyon bilas pagsabot nga ang mga Katoliko nagyukbo, nagampo, nagluhod at tubangan sa mga ribulto, nag-isip nga Diyos o may giampuan nga isip Ginoo, dili na mao ang tinuod. Ang Katoliko grabe kayo pagtuo, lalom og higpit ang pagtuo, tinud-anay nga pagtuo. Ano man kay numdo mo sa unang panahon sa kapanahonan ni Jesucristo, nga samtang si Jesucristo nanambal sa mga katawhan, nagpakita mga milagro, na usa ka babay nga naningkamot paglusot, nga makalusot lang siya, nga siyang nahuna, makaagi lang ko anang gaming agianan, makalusot lang ko og makahikap lang ko sa sidsid sa Ginoo, mamaayo ang akong talinugo. Kay kanang katong bayhan na 12 na katuig nga talinugan, way kayuhan, pero sa dihang nauna-hunaan niya nga maningkamot sa duol, bisan makahikap lang siya sa sinina sidsid sa Ginoong Jesucristo, mamayo siya og tinud diyang gibuhat. Maningon nga lihutaw kay tamang ikaw, o buhat nga inumanan og pagtuo nga iyang gibuhat, natuman ang iyang pangandoy, nakahikap siya sa sidsid. Pero katingalano, wala si Kristo nakakita sa babay nga hinghikap siyang sidsid, pero may ni Kristo nga nahinghikap sa iya. So na mga time may si Kristo nga nahimuhikap sa iyang sinina, og diha ang talinugo sa babay nga 12 ka tuig to nga iyang giantos sa kalit-kalit na ulian na ayo. Mao na mga timailhan nga pagtuo nga tinud-anay. So sa Katoliko kanang iyang bitaw nga bulahan ang nito bisan wala makakita. But pasabot nga ang mga Katoliko bulahan day kayo. Ano man, nito bisan wala makakita, ang Ginoo to nas gingharian sa langit. Pero ang mga Katoliko ni sa yuta, wala makakita siya to tinud-anay nga personal nga pagkatao ni Kristo. Pero unsay gihimo sa mga Katoliko, ribulto ni Kristo, imahe ni Kristo, crucifix ni Kristo, larawan ni Kristo. Gipaningkamutan na nga mahikap nga istorya, pero dili bot na nga gidus-diusan, kundi tinud-anay nga pagtuo, nga sa pagtuo nga maayo ang blatian sa tao sa iyang pagsampit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Giingon ba nga bulan ang moto bisan makakita, kuha na to makita sa personal ang Ginoong Kristo, pero ito man taniya manang sa mga imahin, sa mga crucifix na din na ang dakong gahom sa Ginoo nga gituan sa mga Katoliko. Kana bitong sa 1 Korinto 1:18 nga nagaingon, ang krus alang sa nagkaraglag binuang, apan alang sa ginaluwas gahom sa Dios. Mo na nga ang babae nga 12 ka tuig na nga nag-antos siyang talinugo, nakahikap lang sa sidsid ha, sa iyang pagtuo, maayo siya. So naayo siya. So samot na karon nga kanang giingon nga bulan ang moto bisan makakita, ang mga Katoliko mituo ni Kristo sa iyang dakong gahom, bisan sa crucifix, bisan siyang larawan makahikap, nagtuo nga mamaayo, giampo nga mamaayo. Espiritual man gyapon na siya, espirituhan man gyapon nga pagtulunan. Nito ta sa ihang espiritu nga may makaayo nga iyang ipadala. Naayo man itong bata nga wala na si Jesus mo kuyog, nga di na lang nga naayo na imong anak, pauli naayo na imong anak, itong anak sa hari wala siya makuyog, ay giingnan nga bisan ang mga anak sa babay day nga biyuda nga, bisan ang mga
iro makakaon mga ni sa mumo nga mga tagak gikan sa lamisa nagina siya sa Ginoo. Oh, tungod sa imong pagtuo pauli og maayo na imong anak, nabuhi na iyang anak, nauli na siyang sakit. So tungod sa pagtuo maayo nya dili nang Diyos-Diyosan, dili nang ribulto, dili nang ingon nga kanang tinulit og tawo nga kanang walay girepresentar nga tinuod nga tuwa na sa langit. Kanang mga ribulto, mga imahen sa mga balang mga tao tinuod mo na nga tuwa na sila sa langit. Ang ginapasabot ng gud sa Exodus 20 versikulo 3 hangtod 5 ug sa Deuteronomio kapitulo 4 16 hangtod 17 giingon dinhi nga mga Diyos-Diyosan, mga kinulit og tawo dili yutubuan, kini sila dili angay simbahon. Nya giklaro ni Hesus ang Salmo 115 4 hangtod 8 nga kabahin sa mga Diyos-Diyos kini sila maitinong nga Diyos-Diyos nga sila si Astaroth, Diyosa sa taga Sidon, si Kamos ang Diyos sa taga Moab, si Mulok ang Diyos sa taga Amonihanon, si Baal usa ka Diyos-Diyos. Mao nang giklaro sa Ginoong Hesus. Wala si Hesus mayon nga Diyos-Diyos ang mga santos nga tunas langit. Wala niya gi ingon nga kung siya mawala na sa kalibutan ilansang sa cross, ang cross nga nalansangan niya Diyos-Diyos. Wala man pod. Pero dili yun na siya Diyos kay tinuod man siya nga Diyos. Ang gitawagan ni Diyos no nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod. So kini sa basaw ni propeta Ezekiel kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2 ug sa San Mateo kapitulo 13 bersikulo 10 hangtod 15 ug sa basaw ni propeta Isaias kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod 10 giklaro dinhi nga kining mga tawhana mga gahig-ulo. So dili ni sila Diyos kun dili tinuod yung mga tawo nga naa sila mga mata pandili makakita, dalunggan dili makadungog, ay baba dili makasulti sa pulong sa Dios pagbutyag sa kamatuoran. Mao ni sila ang mga gahig-ulo. Unya kinsam ni mga tawhana mga gahig manig-ulo no nga namulag sa Katoliko. Mao ni ang gipasabot nga ang namiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo ug ang nagpasipala labi na sa mga balaang mga imahen sa simbahan sa Katoliko. Mao ni mga tawhana ang namiya sa simbahan Katoliko. Mapasipalaon ra kayo sa mga balaan ng mga tao. Mao sila ang itawag mga gahig-ulo. Na sila'y mga mata pero daw sa wa kakita. Na sila'y dalunggan kung istoryahan sa tinuod. Nagpakabungol, dili mo dawat og kamatuoran. Na sila'y baba pero dili mo istorya sa matinud-anon Dios nun nga mga pulong mo dili inubanan pag mga bakak, maghimo-himo pag mga intriga, maghimo-himo pag mga istorya nga kabay sa pagpamakak, maghimo pag mga impostor para ingnon nga ang simbang Katoliko sayop ang mga pagpanudlo. Pero sa tinuod ang Katoliko, ako nag-edad na ko sa 67 karon no, wa ko makasubaybay sa Katoliko nga naay gitudlo nga dinautan ko dili pulos pagmatarong. So dinhi sa Mateo 9:20 di pamatud-an nga ang sa kababay nihikap sa sisid sa Ginoo naayo usa ka babay nga do sa katuig nga talinug-an. So mao na gituhuan sa mga Katoliko nga kung makahikap mi sa larawan ni Birhen Maria, imahen ni Birhen Maria sa mga santos labi ni San Pedro Pio nga nagmilagro, gituhan na namo dili man na Diyos kay tinuod ng santo tuwa na sa langit. Hinukman na sila Ginoo nga mahilangit, dili maadtog purgatorio, dili maadtog impierno, gipadritso sa langit. Kadto day sila si Enoch agibayaw agi pa man na itog purgatorio nga diretso sa langit. Si Elias mikayab gisakdaw sa karwaheng nagdilaab. O man tumagi porto diretso sa langit kay kamuboton sa Ginoong mahilangit. Ang usa ka tulisan si Dimas pag ingon nga Hesus hinumdumi ako kung tuakan sa paraiso, automatic tuas paraiso.
uban ni Kristo kay gipasaligan nga karon dayon uban ka kanako sa akong paraiso. Dili man baka ko nang Ginoo nga mopasalig sa iya. So gihukman niya nga mahikuyog sa paraiso dito sa langit. Pero mutuo mo sa dili, to na lang aron madali. Hustisya sa Ginoo, fair play kaayo. Nagbutang ang Ginoo purgatorio. Ano man, sa katiyuan nga kung ikaw na kay sala nga pinpoint sa pinadayag 21 versikulo 27, walay tao nga mahay dito sa langit nga naisala mansa bisan pinpoint mansa sa pagpakasala dili mahay langit. So asam na ibutang di man pud pwede nga ato sa impierno kay gamay ra kayong sala. Ginoo nya gamay kayong sala ato sa impierno dili na may tabo. Fair play ang hustisya sa Ginoo. Mao nang katon sa Ginoo nga naay purgatorio. Ang mga gagmay sala di man ay mga tuglangit. Pinadayag basaha pinadayag 21 versikulo 27. Wala mahingat sa langit nga adunay mansa sa pagpakasala or pinpoint sa pagpakasala. So diha sa gitawag cleansing place, hugasanan sa sala, limpyon usa. Pag malimpyon na, wala may sala, madawat na dito sa gingaran sa langit. Kay tanan lunsay makasakas langit. Ulay sala, ulay buling umansa sa pagpakasala, mao nay mahay langit. Alangan mansa sa pagpakasala lang nga i-appeal pagbanlo dito sa inutos purgatorio asa impierno. Kauban na itong mga salbay sa mga tao, mga drug lords, mga tulisan, mga hard upper, mga killer, kuyaw kayo krimen nga gibas kalibutan, tuwa sa impierno. Kunya, idamay dito paghulog sa impierno ang usa ka tawo nga buling umansa lang sa sala. Tapos sa iya ha. So naay hustisya nga fair play ang Ginoo. Nagbutang og purgatorio para dito hugasan ang gagmay mga sala, malimpyo mato na sa langit. Kunya, just imagine kung dinis kalibutan daghan kay ta mga tao. But pasabot nga ang gihimo sa Ginoo nga purgatorio dako po na nga lugar. Kay daghan ko mga matay kada adlaw. Nya pulos na imong sala. Imposible mamatay ka wa kay gamay sala, na kay gamay sala. Mo nang sa mga Protestants mga kaigsunan nato nga silang sikta maniguro nga sa langit bakak na. Nagpakabuhi kapag gani napas kalibutan wala ka sa langit. Luwas na ka na ka sa langit pero mayong kag luwas na napas yuta subject pakas pagpakasala. Posible pa nga matintal ka pa sa mga dagkong sala. Posible pang maimpierno ka kung makahimo kag sala, mga krimen tungkol kay tawhanon pata samtang nga pataning kalibutan. Mo na nga ang usa ka tawo ani apas kalibutan. Ayo ina nga nakapaliguro na sa iyang kaugalingon nga langit na. Luwas na. Eli oy. Luwas na gani, to na sa langit. Napamsiyota, wa pa maluwas kay ang atong ginabi sa mas ligid sigtuyok may pangligid kung maplat daghang vulcanizing pabulkit bahalag mapulos binulkitan ang ligid pero mo pa rin nagtuyok. Pero ang tao baya mamubo ang pinsada, mamubo ang pailob, makahunag hikog, magtubok, tapuson niya ang tanan, pinagis kamatayon niya nga tinuyuan. Dako man pud ang sala. Di pud na mapasaylo. Buhat sa datang espiritu, mandos datang espiritu. So dito pud na gihukman na ng daan, hinukman nga na impierno na mga salaana. Pero maluwas pa na siya, masalbar pa na siya, siyang gibuhat nga pag unay siyang kaglingon nga iyang unayon og huno sa iyang kinabuhi. Kung masalbar pa na siya, posible pa nga may kausaban sa kinabuhi. Dili siya mahinukman nga to sa impierno. Posible pa nga may higayon pa nga may sagol sa mga tao nga tuwagi pastambay sa purgatorio. Nagpaabot sa kana bang gitaong the last judgment of the Lord para sa katawhan sa tibok kalibutan. Na may gihulatan nato no nga katapos ang paghukom sa Ginoo nga ang tanang nangamatay banhawn. Ang maayong binuhatan banhawn
og pasakaw nga to sa langit. Ang daot ay binuhatan banahon apan silutan. So mo nang second judgment ang may tabo. Dili kay luwas na. Wala pa nga mihatog langit. Mangko na nga luwas na. Tako kay ng bakat. So kana lang mga kaigsunan. God bless everyone.